ang buta, dili makaagak sa laing buta. Ngayon nagtanaw ka man sa puling sa imong isigataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Ang tao nga daotan, magbuhat o daotan gikan sa mahilad ng mga buta sa iyang kasing-kasing. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus naanad sa pagsulti sa iyang mga tinuan pinagi sa mga sambingay. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini mga bulog silang duha sa kanan. Ulay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isigataw, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigataw, abni, ako'y patuwa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Mao, kwa una ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkatal. Ang kahoy nga walay sakit, dili mamunag walay pulos nga bunga, ni ang masakiton nga kahoy mamunag maayong bunga. Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapukpo o igos gikan sa sangkilit, ni ubas gikan sa kadiyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong butang na naa sa iyang kasing-kasing. Apan, ang tao nga daotan, magbuhat o daotan gikan sa mahilad ng mga butang sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang nasa kasing-kasing sa tao, mausa ang iyang isulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoon. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.